Good afternoon. Karon kay mukauntag kapayas. So nakita na nako nga to sa likod sa among abuhan dapit. Sayang man. Ako magigagaw kay di mo kaon ani kay baho kunong tae. Pero karon sa gula na to og gatas. Gatas. Aray. Da nasa mad. Kapit masaman. Mukhaon man ni. Dapat makaon magkuan mga prutas labi na inaani kay tambal daw ni Scooby char. Joke lang. Para immune system sad oy, para pakusog sa kuan sa inyong lawas. Muni sakto nga vitamins. Ang uban kay RT man di daw sila mga on kay baho daw ang kuan i-atch. Oh, ibutang na to. Ano to pagkaon oh. Kuskuson. Di ba lumi kayo? Mga rich kid digin mo kaog inaani. Pampobre ra man gud ni. Nami siya murag kapayas. Di ba? Dali kayo nasinaw. Second. Ano na siya guys? Limbahan na siya oh. Mahal na kayo ni sa mall. Halo-haloan na siya para ma-mix og maayo ang gatas. Comment below kung kisay mukha og kapayas diha. Og suggest sad mo mga kanang next nga i-vlog nako. Hurot na. Nam tagkaon iguman ani manguha na sa tagkanding. Okay, walay tiguha sa kanding. Mura to. Thank you for watching. Bye.